Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Dinhi, anhilang ko katkat aning punuan sa... Unsa maning kahuya? Wa man ko kita ani sa among bukid. Basta, ani ko sila paabuta dinhi. Ug kung makasud na sila sa gate, muhikoy kog sud nga magsunod sila sa kanan. Niya, nakapahilo na nako aning sanga. Ang sakyan na nakana ni Sir Derek, ug niya hunong sa akong tungod. Patay! Si Sir Derek na kanang nanaog. Patay na ko ini. Oh, nag-abli di ay sa gate. Huh? Uy, nagsunod yun ay si Sir Aldin kang Sir Derek. Naigkogi ko sa mag-inom da. Ay. Oh. Ay. Nakubogi ko na. Ako na sila sa gate, bro. Sige bro. Palihog ko ha. Wagi Carla nga ni sugat ha. Aros pag-ablian tas gate. Nilayas ka katong babayhan ha. Ugmao ka itong akong nakita ganinas bar. Tuan na, nakasud na sa bahay si Sir Derek. Manaog na ko gikan aning kahoy, pi. Mintas abli pa ang gate. Ines, pag naog, Carla. Naa na sa ubo si Sir Aldin. Nahibaw siyang ni ako sa ibabaw ning kahoy. Agaw, di ko mahibaw. Nganiyam na yung sandali mo din is punuan sa kahoy. Aw, aha. May gani ka ka magkita ni Bro Derek. Wa siya magkakita si mong sandal pagkanaog niya ganina. Hubog to, sir. Sa sulod na magsulti. Ako na sila na gate. Ako na lang sira, sir. Ayaw pa siya saya. Pamid pinag agi sa kini sa gate. Og lahos sa servants quarter. Tagtangan ang make-up ni mo. Ha? Bida, Carla. Pirmi ko ni mo ipahambak sa ko amigo na. Sorry ka ayo, sir. Oy, mukatol man gyud akong tilaok basta kakantahon ako, sir. Labi na og makadungog ko og tukar, nya makakita ako og microphone. Nagkainom to si Bro Derek. Atiman na niya to. Hasta pod ka, sir. Nakainom sab ka. Paatiman sab ka. Unsa? Joki-joki ra, sir. Oy. Nganong atiman nun tagod ka, nga di man ti kaamo. Sige na, sir. Approve. Pero, nisa ka nakato sa iyang kwarto, sir? Kang hard paghapong itsura mo sugat na ako. Matagsud ko ning akong kwarto. Ug matagka kita ko sa iyong picture nga gibutang ko ning picture frame sa kilid sa kong bed. Naapang akong paglaw. Nga mabalik pa siya sa minungdan nga. Wa ko pa kinikuha din sa suod sa akong kwarto. Kaya padayon po kong naglaog sa iyong pagbalik, Harj. Kaya ikaw po diya po na niya sa kong kasing-kasing. Aba na asa kutob ang paglaog. Hangtod ka sa Sud lang bro. Abli na. Tugaya ko din yung nauli. Carla? Oh, Ni Ao,
Gidadanti ka og medyo may igong kainiton nga tubig para punas nimo. Kay matud pang Sir Aldin, hubog kuno ka. And as usual, basta makainom ka, ako magitig atiman nimo. Tig hubo nimo, tig trapo nimo, tig ilis nimo, og tig dog nimo. Aron nigmata nimo, wa kay hangover. Oh, yabag ka? Sige og remind ana akong kayabag oy. Ay naku pahinomdumi kung unsa kamubo ang pagtan-aw nimo nako sir. Kay ingon ba ya na og punyal nga moduslak sa akong kasing-kasing. Oh, Tutok ka man ako. Nindot na bang tutukan ning akong naong? Wa na kalud ah? diri. Ay! Unsa man ni sir? Gikupugan man kung kunin mo din sa ibabaw sa imong daanan sir. Napahayang ko og nakob ka ibabaw nako. What's this style sir? Standard style? Ay, kadiyot lang sir. Ayaw na paghago. Ako na. Oh. Ako na ihubo sa akong mga sapot. Yabag ka? Dugay na lagi kong nahibaw, anak sir. Sigihan kong kunin mo og pahinumdum ang akong kayabag. Pero, ayaw ingon ani ka, Rush, sir. Sugod man ko aning buhata ba, bisan og tungod lang sa imong kahubog. Kay nahibaw ko nga og kumauli anak ka, di man gyud ka magkagusto nako. Liwat ramay akong tuyo nimo, sir. Kalipay na nakong may liwat ko nimo, sir. Sige na, sir. Sugdi na og piyong imong mga mata. Og bahala ka nang mo-imagine sa tanang gwapang artista nga maukunuhay ang imong gikauban ron. Gagagi ka na. Hoy, diin ka ganina? Aha? Diin ka ganina? Ang unsa man din yung pagkapatungan nimo nako? Mangutana ra day kag diin ko ganina. Nganong kinahanglan man natong abuto na atong mga gininhawa, sir, nga maglain man akong kabuhi kon magkasingo na sa imong sabaho sa imong ginhawa. Oh. Labi na og maduol na ang imong naong sa kong naong. Lami kay kang kitkiton, sir. Oh, usa. Ay, hinaya lang ko, sir. Oy, mahugan ni Hilom! aning imong kamo. Ihug, teka. Diin ka ganina? Ganina, nikaon ko sa kusina kaysa kung pagmatagutom ko kaayo. Ko, sir ba? Gibiyaan man lang ko ninyo ganina nga wa mo magpahibaw na ko, sir. Nya, wa pa gyud ko'y kaon. Usa? Nakatug manggug ko sa inyong pagikan, sir. Wa na ko makabantay sa inyong paglakaw ni Sir Aldin. Sa akong pagmata, kutoy man kay akong tiyan. O mingaw pastira na ning bay. Pero, diin man mo, sir. Sa ato pa, dili ikaw ang... Ang unsa, sir? Wa. Dili ako ang... Ingnang wa. Wa, good. Pero, dili na, sir, B. Punasan na tika. Nabugnaw na ning tubig nga soda ning plangganita ron. Ako na. Mag-half-bath ako. Uy, ayaw, sir. Kay nakainom ra ba ka? Punas ra. Aw, ako na punas na ko. Pahawa na de. Gawas na din sa kwarto. Sige. Pero, sir. Gawas na! Oo, sir. Pero alam kong kasuko. Di lang ta mag-away kay wa baya tay abuhan. Usa? Di na kinahanglan ko nimo sa imong tingog, sir. Kay makadungog ug makasabot ra man ko bisan og hinay, sir. Pero nara ko sa may gawas ning imong kwarto, sir, ha? Just in case you need my help. Kay good morning night na, kay kadlaw naman. Sir Aldin, niara ka sa gawas? Hinaya ng tingog mo. Kagadihan ko nagkakita ninyo. Ha? O sige, nakatuwag na lang. Naibaw ko mga okay ras, Bro Derek. Ay, di niyo lang ko matug tungod sa iyang kwarto, sir. Birahon ko lang tong sofa din, he. Kay, basin unsay mahitabo ni Sir Derek, kay nakainom ra ba na siya? Carla. Usay giluto di mo ba istoy? Umot man? Ang sudahan nga langit na sa pobre. Hmm? Sardinas nga akong gisagulan og itlog ug gigisasab na akong bahaw gabi og parisan og kape. Awa na. Sulbad ng pamahaw. O pa, maligo sa kuha ba istoy? Bay,tud bay. Sayo man day nanira sila si Ma'am Elby gabi ba no? Sayo eh. Nganong nahibaw mo ka ba eh? Ay,
Nihapit ko dito gabi kay ipatiwas ko unta kang day Angela akong tindang mani. Sila naman lang si Bay Edward ug Bay Ray ang didto. Kay nanlakaw ko nun sila si Angela Bayot ug si Madam LV kay mag-rescue ni Day Carla. Ha? Oh, kalit mo lang ka-update nga nakadungog sa pangalan ni Day Carla ay. Bay, Oh yeah. bay tarong bay ba? Unsay rescue? Kay unsa din hitabo ni Carla nako, ha? Ay, ambot lang ka bay kay mo man isulti ni Bay Ray nako ba. Og mo sa kuno na iyang nadungog sa panagsulti ni Angela Bayot ug ni Madam LV. Bay, adto ko si Angela, bay istoy. Oh. Hoy! Bayinsyo! Bay! Maligo pa ka, oy! Mama ka paganita! Uy, sarado pa ning stall na Ma'am Elve, Miss Carbon. Sa paduberon. Kagabi pa lang, magbuntagay yung sila sa pagparinda kay weekends. Pero, ano mas na parinda? May daotang kang hitabo ni Dekarlan ako. Ako silfon. Ay, kalabad sa kong... Oh. Uy. Kahumot ba ron sa pagkaon? Oh. Miyas Carla? Wa siya mulayas? Ha? Siya ang sayong nagluto. Nahibaw ko. Kanina lang, Carla. Carla, may ka... Ah, Morning, bro. bro Aldin. Oh, sorry bro. Abi ko ba og si Carla na bro. Murag bay lain ko nabantayan ni mo bahin Carla, bro na. Ha? Kasi, Sa'yo sa buntag. Si Carla na ang gusto mo makita. O kasi buti pa sa pusa ko nakita kaginang kadlawon. Pag ulit na to, nga, giub-ani mo si Carla. ha? Buot mo ipasabot bro nga. Nga ni agyod si Carla? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!